nag-live ra ko. Nag-live ra ko kay Mima. Nag-live ra ko. Okay ra na. Wala eyesore, wala sakit sa mata. Oh, kuan magud kayo to. Kana bang lahi ra gid sa gabal sa iyong pananaw. Pag naami mga activity na sa gawas. Oh. Lagi daghangyo mo po ani kang ma'am nga kung mahimo ma kuan gyud may kay na kuan gyud pud. Salamat gyud kay ani Mayor. Sa una ra gid nga mga damgo na mo ni Sir Kamasura nga makuha lagi ng mga bato kay sakit sa mata. Kung magulayan ta sa paralan ngadto na ta. Oo.